Nangandam na ang Davao Oriental Provincial Government alang sa paglusad sa Davao Oriental Beautiful Tourism Campaign. Pipila sa mga plano ang rehabilitasyon sa mga ecotourism park sa probinsya. Sa milabayng simana, nagpadala na si Governor Corazon Malanyaon ug team gikan sa provincial government nga iyang gitahasan nga moinspeksyon sa Mount Hagimitan Natural Science Museum nga nahimutang sa munisipalidad sa San Isidro. Temporaryong gipasiradan ang museum alang sa repair o pagpanindot niini. Lakip sa himuong kabag-uhan ang dugang features aron ganahan ang mga bisita nga makadaig sa natural sa Mount Hagimitan Range Wildlife Sanctuary. Ang naisgutang sanctuary ang naginusarang UNESCO World Heritage Site sa Mindanao nga pwedeng makita sa mga bisita sulod sa museo. Gipangunahan nila Provincial Administrator Maria Grisha Tiago, Provincial Treasurer Maria Victoria Rodriguez, OIC of the Provincial Tourism Office Lerna Palma Paduhinog, Technical Consultant Ed Akailar ug Davao Oriental State University President Dr. Roy Ponce ang inspeksyon. Kuyog ang mga engineer ug architect nga maoy in charge sa proyekto. Gipaningkamutan sa probinsyal nga gobyerno nga mapalambo pa dili lang ang Mount Hagimitan Range Wildlife Sanctuary nga naa sa probinsya, apan lakip na ang mga atraksyon ug talan-awon gikan sa entrada sa Banay-Banay nga maoy unang munisipalidad hangtod sa lungsod sa Buston, Davao Oriental. Ang Davao Oriental Beautiful Campaign naninguhang mapromote ang makahingangha nga mga dagat, waterfalls, mga lawa, kabukiran ug mga museo ug kultura nga makabenepisyo dili lang ang tourism-related businesses sama sa mga resort, hotel ug restaurant, apan apil na ang marginalized sectors sama sa mga mag-uuma, fisher folks ug transport industry. Ang positibo nga epekto niini moabot usab sa mas lapad nga populasyon. Kauban ang kolaborasyon sa pribadong sektor ug mainit nga pagkamaabi-abihon gikan sa mga lokal ang talagsaon nga natural nga katahom ug buhi nga talan-awon sa Davao Oriental siguradong mutatak sa huna-una sa mga bisita. Dili ikalimod nga dunay potensyal ang Davao Oriental nga mamahimong top-tier tourism destinations dili lang sa Davao Region apan sa tibok Pilipinas ug sa tibok kalibutan. Eugene Hinutan, Newsline Philippines, Davao Region. Stay safe